adunay soul nga adunay something nga gikan sa lawas sa tao kunuhay nga inig kagawas musuroy sa balay. Muduaw sa lolo, muduaw sa lula, muduaw sa mga higala, asa na sa Biblia. Wala na sa Biblia, Igsoon. Tradisyon na nagitagaag kinabuhi sa radyo, sa telebisyon. Mauna ang gitawag nato og tradisyon. Balik tas Biblia. Aron mahibaw nato unsay sulti sa Roman Catholic Church Bible? Bible sa Roman Catholic Church, asa sa definition nga ang soul something nga naa sulod sa utok o sulod sa lawas nga inig kamatay mukalit siya gawas manang ubang pastor magtumo-tumo na lang og wali nga mayon kamo nangaguol mo pero wa mo mahibalo nga ang namatay nagpatubang karon nga nag-smile. Di ba?